A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. The phone lines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. Malipayong Pasko kaninyong tanan. Sa pagsaulog ta sa Pasko sa pagkatao sa atong manunobos, pasalamatan ta ang Dios sa dakong gasa nga iyang gihatag kanato, ang iyang bugtong anak si Jesus, kinsa nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Muduyog kita sa mga anghel sa langit nga nag-awit, daygon ang Dios sa kahitasan, sa pagsaulog ta niining santos nga misa. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga hinigugma diha ni Kristo. Sa kasing-kasing malipayon
gihalad naton kining misa paghimaya sa Dios tungod kay ang iyang anak si Kristo atong manunubos na tawo. Kining atong misa labaw sa tanan atong gihalad alang sa atong mga kaigsuonan nga dili pwede makapartisipar labi na sa atong mga katedral o simbahan. Kamo atong hinigugma mga kaigsuonan diha sa hospital o kamo gihapon nga tingali diha sa balay pero tungod sa inyong mga kahimtang dili pwede makakadto sa atong simbahan. Ug bisan pa kamo atong hinigugma mga kaigsuonan nga tingali sa laing mga nasod nga tungod sa kalayo sa simbahan dili makapartisipar gihapon sa atong liturhiya. Kining misa sa Pasko alang ninyong tanan og bisan sa inyong kahimtang sayod kita nga sa atong pagsaulog nining Eucharistia ang atong kasing-kasing makahatag himaya sa Dios ug ang grasya sa Pasko pagkatawo sa atong Ginoo madangat natong tanan. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaylohon sa atong mga sala dadon unta tiniyang ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios sa kahitasan, himaya sa kahitasan, ang iyang katawan karunan ngayon. Ang Diyos ng kadahilanan sa lupa. Itoong Diyos kalipuhari, Diyos amahan magkatagahon sa tanan.
magampo kita. O Dios, imong gibuhat ang tawo sa paaging katingalahan, o imong giuli ang iyang dungog sa paagi nga labi pang katingalahan. Itugot nga makaambit kami sa pagka-Diyos ni Kristo, nga miambit sa among pagkatawo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pagkatahom sa mga tiil, ni adtong milatas sa kabukiran, aron pagwali sa maayong balita, pagmantala sa pakigdait, pagdalag kalipay, ug pagsangyaw sa kaluwasan, ug miingon si Sion. Naghari ang imong Dios, naninggit ang inyong mga magbalantay, nagdungan sila pag-awit sa kalipay, kay nakita gayod nila ang pagbalik sa Ginoo ngadto sa Sion. Pag-awit kamong tanan, kamong mga nagunob nga mga dapit sa Jerusalem, kay gilipay na sa Ginoo ang iyang katawhan. Gitubos na niya ang Jerusalem. Gipakita sa Ginoo ang iyang balaang gahom at tubangan sa kanasuran, ug ang tibuok kalibutan nakakita sa kaluwasan nga gikan sa atong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang tanan kautlanan sa yuta, makakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang tanan kautlanan sa yuta, makakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo ug bagong awit, kay naghimo siya ug katangalahang mga buhay. Ang iyang tuong kamot nakakabot ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton, ang kanan sa yuta, ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay sa Israel. Ang tanan kautlanan sa yuta, makakita sa kaluwasan, naghimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awit nga pagdayig. Ang tanan kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Awitig pagdayig
ang Ginoo diha sa alpa ug sa manunay nga mga awit, diha sa trumpeta ug sa tingog sa budyong. Pagawit kamo ang alipayon at ubangan sa hari ang Ginoo. Ang tanan kautlanan sa yuta makakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang sinugdanan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Sa karaang panahon, misulti ang Dios ngadto sa atong mga katigulangan, pinaagi sa mga propeta, sa makadaghan, ug sa nagkalain-laing mga paagi. Apan, niining katapusang mga adlaw, misulti siya kanato, pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang universo, o gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Dios, ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo, pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Ang anak gihimong labaw pa kaysa mga anghel, ingon nga gihatagan siya sa Dios ug ngalan nga halangdong pa kaysa sa ngalan sa mga anghel. Kay wala gayud mo ingon ang Dios kang bisan kinsa sa iyang mga anghel. Ikaw mao ang akong anak, karong adlawa naimo akong amahan. Ni miingon ang Dios, ako maiyang amahan ug siya maakong anak. Sa hapit na ipadala sa Dios ang iyang panganayng anak nganhi sa kalibutan, miingon usab siya, kinahanglan musimba kaniya ang tanang mga anghel sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ang sinugdanan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdanan, ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan,
ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi, ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdan-ag diha sa kangitngit, ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Mao kini ang matuod nga kahayag nga muanhi sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tao. Ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala muila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Hinuon may midawat og mituo kaniya. Busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan. Kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga hinigugma diha ni Kristo. Sa ngalan sa Archdiocese of Cebu, kalipay nako ang pagpaabot ninyo sa akong pagbati. Merry Christmas o malipayon nga pagsaulog sa pagkatawo sa atong Ginoong Hesukristo. Mga hinigugma, ang tibuok kalibutan nagmaya. Ang tibuok kalibutan naghimaya sa Dios. Tungod kayang pulong nahimo nga tawo. Tungod kayang kahayag miabot sa kalibutan og magdanag sa kangitngit. Mao kini ang mayong balita alang natong tanan. Mga hinigugma, labi na kamo diha sa ospital o diha sa atong mga balay, nga tingali tungod sa inyong kahimtang di makasimba o tungod sa inyong kahimtang nagsakripisyo, tingali makaingon, tinuod niyo, no, nalipay mo kay Pasko, pero kami, no, nga mao kini among kahimtang. Usaw mo namo pag-ingon, Merry Christmas. Pananglit kamo atong kaigsuunan nga diha sa layo nga mga dapit, mga nasod, nga waog misa. Nga di man gid gani kamo makasaulog sa Pasko tungod sa lain-laing kahimtang. Makaingon, unsaon man namo ng pagsaulog sa Pasko nga di man kami no makapauli, nag-awit man kami, I'll be home for Christmas, no. Pero wa man kami kapauli, no. Unsaon man ang meaning sa Merry Christmas. Mga hinigugma, sayod kita nga sa lain-laing mga kahimtang, say labi na ang mga magsakit. Doon ay pangutana, nga naman nga gitugot sa Ginoo, no? Mao kini
labi na karong panahon nga malipayon sa pagkatawo sa atong Ginoo. Nining kahimtang makahinumdum kita sa giingon sa atong hinigugma Santo Papa Francisco sa iyang pagbisita sa Leyte niadtong naglabay nga tuig. Sa iyang sermon bahin sa daghang mga pangutana sa kahimtang sa kasubo, kahimtang sa mga problema, kahimtang sa mga daghang nagkamatay tungod sa bagyo o storm surge. Mingon si Pope, we have so many questions. And it seems that the answer of God is silence. Mga hinigugma, sa inyong pangutana, unsa may meaning sa Merry Christmas? Labi na kamo nga mga masakit. Labi na tingali kamo nga maingon, di pa man gani siguro kon kanusa pa ko mo gawas. No? Ang akong mensahe, mo adto ang mensahe sa Santo Papa. Taliwala nini nga itong kahimtang, dunay usa kahitabo nga angay natong pamalandungan. O kini ang atong pagtuo nga ang Dios uban kanato. Mga hinigugma, sa iyang pagkatawo, ang Dios Immanuel. Ang Dios uban kanato. Og sa iyang papakiguban, uban sa kanato, bisan pa sa ato mga kahimtang masulubon, masakit. Bisan pa sa atong kahimtang nga tingali dili malipayon. Mga hinigugma kong atong pamalandungan, si Kristo na tawo. Pero nakita nato nga kining anak sa Dios makagagawom sa nga tanan na tawo ug diha siya sa pasungan. Og diha siya sa uhot. Nganuman nga dili malahalon nga mga sinina ang iyang gisulob. Nganuman nga sa iyang pagka-Diyos, pobre kayo ang iyang kahimtang. Si Kristo na tawo, ang Diyos uban kanato, bisan pa sa kapobrihon, bisan pa tingali no sa kabaho sa tong iya kahimtang kay turil manadto no sa mga baka, mga karnero, ug bisan pa tingali sa kadili limpyo sa pasungan. Ang Dios uban kanato. Mga hinigugma, ang akong pagampo alang ninyo. Nga unta, nining panahon nga makaingon kita Merry Christmas. Unta, sa atong paglantaw sa ninyo nga diha sa pasungan, makaingon kita, ninyo, Lord, diha ka man kay wa midawat nimo. Kay wa man ni-welcome nimo. Diha ka man, kay pobre ka man. Bisan sa imong pagkatawo, nagsakripisyo ka man. Ang akong hangyo unta, makaingon kita, Lord, kung wa nag-welcome nimo, gi-welcome ko ikaw sa akong kasing-kasing. Gi-welcome ko ikaw, Lord, no, sa among balay. Gi-welcome ko ikaw dinhi sa among kwarto. Tingali di ko makasimba, no, pero kung pananglit sa ospital, dunay maglibot sa komunyon, gi-welcome ko ikaw sa imong paggani sa akong kasing-kasing diha sa santos nga pagkalawat. Lord, welcome ko ikaw. Ug salamat nga bisan sa imong pagka-Dios, nakig-usa ikaw sa among dili hingpit tawhanon nga kahimtang. Mga hinigugma, makaingon kita, Merry Christmas. Taliwala nining atong kahimtang kung ang Dios diha sa atong kasing-kasing. Makaingon kita, bisan pa sa dili kahingpit sa atong kinabuhi, life is still beautiful. Nindot gihapon ang kinabuhi. Makahinumdum ako, usan ako kahigala, masakit.
Sa kadlaw ang iyang anak sa iyang pagbisita, antes magsulod sa kwarto, nakadungog siyang prayer. Ang iyang paggampo, Lord, sakit kaayo no ang akong balatian. Pero sayod man ako nga ikaw, Dios, sa imong pagkatawo nagsakripisyo, o ang gugmaw kaloy samahan imong gipakita diha sa krus. Wa ikaw og sala, pero nagantos. Lord, kung dugangan pa nimo ang akong sakit, dawaton nako. Gihalad nako kining merito alang sa akong pamilya. Mga hinigugma ang iyang anak nga nagtestimony sa prayer siyang mama, no? Nakahilak ingon niya, higugma kami sa among inahan. Gihalad niya iyang mga kasakit alang namo. Natuo siya nga bisan pa ang balatian matod pa ni St. John Paul II is salvific, no? Tuburan sa atong kaluwasan. Doon ay usa ka teenager, Chiara Lucci Badano, Focolare. Youth leader, no? Daghang ma-admire niya, aktibo kayo nga youth. Youth leader, aktibo kayo, daghang na-admire niya. Nagmasakit sa iyang pagpailob, sa iyang pagtuo, sa iyang nindot nga disposisyon. Daghan nag-admire niya sa iyang pagmasakit. Namatay siya edad nga 19. Pero whether in health or in sickness, no? Ang iyang pagtuo kusog kayo. Ang iyang disposisyon Kristiyano. At an early age 19, blessed na karon, no? Ang among joke, naunahan pa niya ilang founder ni Chiara Lubick, no? Pero ang kamatuuran, no? Sa iyang mayong lawas, naghimaya sa Dios. Sa iyang kasakit, naghimaya sa Dios. Mga hinigugma karong panahon na ang atong pagbati, Merry Christmas. Salamat sa Dios sa tanan nga tungod sa ilang kaayong lawas, tungod sa gasa, grasya sa ilang profesyon, tingali nagserbisyo nato. No? Inyong mga doktor, mga healthcare givers, inyong pamilya nga nahigugman ninyo. Grasya kini sa Ginoo. Salamat sa Dios sa tanan nga tungod sa ilang kaayo, no? Nahimo ang instrumento sa Ginoo aron ipakita, ipaambit ang kaluoy samahan. Labi na niadtong nagkinahanglan. Salamat sa Ginoo. Pero mayong lawas o sa kasakit, tungod kay ang Dios nahimong tawo. Tungod kay si Kristo diha sa pasungan. Nagkumot sa mga uhot, nagambit sa atong kahimtang. Makaingon kita, God is with us. Ug mao kini ang hinungdan sa atong kalipay. Taliwala sa kunano pa man ang matabo sa atong kinabuhi, God is with us. Ang Dios uban kanato. Kung mao kini ang hinungdan sa atong kalipay, makaingon kita nga ang kahayag nagdanag sa atong kinabuhi. Ug wa na ang kangit-ngit sa sala, wa na ang kangit-ngit sa atong kadili may nampuon. Pero diha na ang kalipay, ang kalinaw, ang pagsalig nga magdala. Merry Christmas alang natong tanan. Mas muna ko sa ngalan sa atong Archdiocese, kamo atong kaigsuunan ang akong pagbati, malipayon nga pagsaulog sa pagkatawo sa atong Ginoo. Merry Christmas. Atong ipa ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan.
pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay og gilubong. Sa katulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagaling ko sa tuop samahan. Sa mga minatay. Ug iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og himaya. Ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos katoliko apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasaylohan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay. Ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Pagampo sa katilingban. Magampo kita sa Dios, Amahan, nga diha sa iyang dakong gugma, nagpadala sa iyang bugtong anak, aron pagluwas sa kalibutan. Sa matag pangamuyo, kita moingon, Ginoo, panalangini ang imong katawhan. Alang sa atong simbahan ug sa mga pangulo niini nga mahimo unta silang instrumento sa pakigdait sa tanang mga tawo, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangulo sa panggamhanan, ang mga politiko, mga magbabalaod, mga sundalo ug kapulisan, nga magpabaobsanon unta sila, sama nga si Jesus nagpaubos. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang kabataan, ilabi na sa mga gisabak, ug bag-ong nahimugso sa kalibutan, nga mahatagan unta sila sa tumang pagpangga ug pagmahal sa ilang ginikanan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa matag pamilya sa tibuok kalibutan, nga mamahimo unta kining takos nga puloy-anan sa batang Jesus, ang Emmanuel. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga sponsors nining TV Mass, nga panalanginan unta sila kanunay sa langitnong Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga dili makauban sa pamilya karong Pasko tungod sa panginabuhi, ilabi na ang mga OFWs. Matagamtam unta nila ang dakong gugma ni Kristo, ang anak sa Dios, nga mipuyo uban kanato. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo,
nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga matuuhong nangamatay, nga madawat na nila ang hingpit nga kaluwasan nga gisaad sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Muhilom kita sa makadiyot, alang sa atong tagsa-tagsa kakatuyuan, ug alang usab niining musunod. Mga igsoon, pagampo kamo, aron nang ako, ug ang inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga Amahan, makakagahom sa tanan.
Dawata Ginoo nining Pasko nga among halad. Aniyang hingpit nga pagpakiguli namo kanimo ug ingon man ang among bugos nga pagsimba kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tawo mihatag sa mga mata sa pagtuo ang bagong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang galingon may kuha siya og pan. May pasalamat kanimo. Pipikas og mihatag nini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang paniyapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo bumalik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo,
Tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga muatubang og mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusad diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ako imo ubos nga sulugoon og sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan sa Dios, uban ni Senyor San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniyog diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tarang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampok kita sa mahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kay mo sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og milayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kababoton, hatagi kay mi sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Atong ipakita ang atong pag-inigsuunay. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa paniyapon sa Ginoo. Mga muyo kita. O Dios nga maluluyon, karong adlaw na tawo ang manunubo sa kalibutan. Siya ang naghatag kanamo sa kinabuhing Dios nun. Itugot nga siya usab ang muhatag kanamo sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.
Pagampo alang sa masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtod sa pailob diha sa kasakitan. Dunggang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. O nga iyang kasakit na iusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinasing-kasing nga pasalamat alang sa tanan nga ning tabang aron atong mahatod kining santos nga misa, ilabi na sa mga masakiton nga naa karon silang tagsa-tagsa kapanimalay o di kaha sa mga balay tambalanan. Sa ngalan sa mga madre sa Daughters of St. Paul, gusto ko sa pasalamatan ang atong talahorong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Jose S. Palma, D.D. Ang atong choir, Sons of Mary, ang World Apostolate of Fatima from Basak, Mandawi Chapter, led by Bonnie and Sally Pipito. Ang Couples for Christ, led by Peter Tangpos and Ray Cueco. Ug ang Crusaders of the Holy Face of Jesus, Orhelio Chapter, led by Virgie Asnar. Ang atong offerers karon si Beth Erasga and Tess Wilwaico. Sponsor nining misa, ang pamilya ni Ching Lieva Matugas. Og greetings usab alang sa atong mga YouTube viewers ug sa tanan nga televiewers. O kaninyong tanan, Merry Christmas. Merry Christmas. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa pagkahimong tawo sa anak, ang Diyos, kaayo nga walay kinutuban, nagwagtang sa kangit-ngit sa kalibutan, og sayang pagkatawo nga mahimayaon, nagdanag nining adlaw nga balaanon. Sa ingon ang kangit-ngit sa inyong daotang buhat, huwag tangon unta niya, ug ang inyong kasing-kasing, banwagan unta niya sa kahayag sa inyong mga maayong buhat. Ug siya nga pinaagi sa anghel nagbalita ngadto sa mga nagbalantay sa karnero sa dakong kalipay sa pagkatawo niya nga makaluwas, magtugob unta kaninyo sa iyang kalipay ug maghimo kaninyo nga magsasangyaw sa iyang maayong balita tubag. Amen. Ug siya nga nagpakahimong tawo nagdugtong sa mga yutanon ngadto sa langit nun. Magpuno unta kaninyo sa gasa sa iyang kalinaw ug sa maayong kababuton o maghimo nga mahaipon kamo sa simbahan nga langit nun tubag. Amen. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, og Anak, og Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Makausap pa. Merry Christmas yung tanan. Hatagan nato si Kristo nga natawo, masipang pakpakan. Masanang
The Daughters of St. Paul would like to thank the following sponsors and mission partners: